Hello guys, hi. Musta? Karon dili ta magdula karon magyapon cancer magyapon tag Mobile Legend ay magluto na lang tag picture ane. Ha? Magluto na tag picture ane. Murag dugay-dugay dito wala ka-upload og video. Pasensya na kayo guys ha. Karon magluto tag video, magluto tag video. Magluto tag picture video na may lutoon na buang-buang na may naon. Sige na, magluto na tayo. Di na tayo dugay-dugayan, tara. Magluto na ta. Pasensyahan naman sa mong naong ha. Ay, mara din mong naong din na mo. Naong tambasakan. Saya menoktok deh. Dia saya menoktok deh. Saya menoktok. Tahu? Oh enggak. Ikaw yang, kita menoktok yang. Ano menoktok man? Ha? Ang pangandoy usahay di mahimutang. Kung dato pa lang ko wala gyud unta ko nagpait. Hamisang akong naong di nasawa yun o pangit. Dili na siguma, dili na magbulad og init. Makapalit og tambal panahong na ay sakit. Pero karon padayon nga pangandoy aputon. Asangan? Kaluto ha. Kaluto quick chow. Ano? Tudloan tamo kung unsa pagluto quick chow. Laim kay gagdagway, ha? Ha? Nagunsa man ka? Nagunsa ka? Nang laim ka? Bagong mata ka? Pagmutaw, wala ka bang... Pagmutaw ah! Uy, lamos! O dyan pa rin, mga isa ka oras pa na una ni maluto ni quick chow. Isa ka oras pa rin maluto. Una, butangag tubig gamay lang kay duha ka buok ang lutoon. Op, tungagan pa kay gamay ra. Op, tama na kay bisig maglutaw ang quick chow. Paabot ang mubukal ang tubig kay ilunod na to ang quick chow. Kay mani sudan, kay walay sudan, mani pinubring sudan. Naghilak na, nibukal. Ilunod na to na kay nibukal na. Ha? Ayaw, ako lang. Oh, ilunod na nato kay nabukal ng init tubig.
makasinati og pinansyal nga problema. Dato pa lang sos, ambot na lang daghan naguro kog nabuhat para sa atong tanan. Pero di ko magpresidente, gusto ko ka ng simple. Kada isa ka tao, kanya-kanya nagpalengke. Joke lang, oy normal lang good nga kinabuhi. Kung nakortahan lang, bisag mahal din ako lugi. Siguro nakahuman ako daghan nga mga course. Tanan kaliwat matabangan, mahuas sa pagkakapos. Diyan, luto ng quick chow. Oops. Ato nang hauno kay naluto na. Ablihan na to kay naluto na. Charan! Ang quick chow na pangpahaba ng buhay. Ay gyud tagaayo, tanan kay akong mapalit. Bisag unsang gamit, dili na gyud ta magkasinating magpait. Dato pa